gugmang ang imong gugmang giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak, Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, api ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Pangalan mo? Bit Tabor. Taga Villanueva ba? Kisa yun mo sa Ashigo? Akong papa. Kasi inom niya, Ashigo Capsule o Ashigo Kapi. Okay, so, kung sila kita papa ni mo rin? Kuhan siya ka ng iyang dugo bitaw kay 90/200. Mulang, mao yung mong maintain siya, nadala naman siya sa hospital niya. Hindi na siya kakuhan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong maintain karon sa iya karon, nakalakaw na siya. Kung sila kita katapos siya? Ashigo. Tinood na? Oo, tinood yun. Promise na ang tinood sa langit. Tujud ka nga naimirakol ang Ashigo. Tinood yun ko, kaya naulian yun akong papa. Kung ano na yung mga masakitan, basumaso sa amin yung papa nga di nakalakaw. So may ingot kuminda sila. Moinom sila og Ashigo. Kay makatabang yun akong papa, naulian yun. Testimonya sa kayuan. Atong paminaw. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibati, katong paminhod sa akong lawas, ug hangakon ko, then mo, para kong high blood. Pag inom na ko sa kuan, Asigo Herbal Capsule, nawala gyud. Munang akong hanyo ninyo nga mopalit gyud sa Asigo Herbal Capsule kay mo ginin makabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbati sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha.
Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe yun kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Nakita kita isang magasin, dilaw ang iyong suot at buhok mo'y green sa isang tindahan sa may Baclaran. Napatingin at tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo ba tayo pang dalawa? Nakalang sikat ka, tinawanan pa kita. Tinawag mo kung walang hiya, medyo pangit ka pa noon. Ngunit ngayon, iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kulang ang dala kong pera. Pambili, pambili sa mukha mong maganda. Oh yeah! Good morning! Mayong udto! Mayong hapon! Mayong gabi! Unsa man mo'y oras nga nagtan-aw nga naminaw karon? Mayong buntag, mayong unto, mayong hapon, mayong gabi, mayong kadlawon. Ano na po kita sa laing edisyon sa programang Walay Politika, puros lang yun pakatawa. Ito po si Brother Bernie Bitok-Bitok. O kini ang programang Gugmang Giahak. Nakita Gugmang Giahak Comedy Drama. Palakpakan. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kumusta ang mga buhay-buhay? Kumusta ang mga buhay-buhay? Naginaot ko nga tana okay ra mo diha? Kay okay ra po good re.
Kumusta ang paglakag sa mga bayro nun? Lahat sa'yo Kumbate yun. Ay, yun, sigluya-luya. Hindi nakita Sana'y walang problema Ang problema, bisag asa ka padulong, di yun nagi na perminting problema, ha? Unang kumbate yun ka. Sa una bito, katong wa pa kay sakyanan, nagproblema ka nga tana magkasakyanan ka. Kay kapoy kay sa kay jeep. Katong nakasakyanan na ka, nagkaproblema na sa ka. Sana'y walang Kay wa kay maparkingan sa inyong balay. Oh, di ba? So nagbuhat na sa kay parkinganan. Karon nga na kay parkinganan, pambili nagproblema na sa ka. Kay dugay nakakaabot, kay traffic kayo mga gala. Wagi katapusan gini eh. ng iyong ngiti Nagproblema na sa ka. Nagbago Kay mahal ang gasolina. Mahal ang mga car accessories. Wagi katapusan ng problema gyud. ng problema Sa una nagproblema ka, wa kay balay, di ba? Kapoy si Grinta. Katong nakabalay na ka, nagproblema ka kaya na kay silingan nga baho kay baboy. Anana ka sa sakto nga subdivision, nagproblema na sa ka kay ang imong silingan gigamit ang imuhang koral. Wala magtawad og firewall. Soto Basta lagi wagi katapusan na gining problema gila bisag asa ka padulong. Bali Lagi problema. Model of the whole shooting May bitaw say matingala sa ka nga may man to sa una nga gamay pa kag sweldo. Katong gamay pa kag sweldo medyo galisod gaapas ka sa bayro nun. ang iyong tingin Ni dako-dako na imong sweldo gaapas gyapon ka sa bayro nun, wa ka matingala. Alang katong gamay rag sweldo mo daginot ra man ka magbaklay-baklay. ng problema Agoy, naka-increase lang sweldo gamay, nagpalit naman og motor noon. Mao lang. So muna, why katapusan? Manguling na tayo. Tibok, Mindanao nga naminaw ka na to. sa isang Mayong adlaw sa atong mga radio partners all over the world. ko na panus All over the world, all over the Mindanao pa rin. Dali-dali ang binuklat at ako'y namulat Grabe ni, hangak-hangak na naman ni, dagan-dagan na naman ni, ubay-ubay na, madungagan para ba ni. As in, madungagan pa niya itong mga suki na itong mga mga radio station. Pambili Hello dia sa may Nasipit, Agusan del Norte, Radio Servicio 94.3. Kamong maganda Sa Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City. ay may ikot Sa 97.1 Enchanted FM Hinatuan. Parampasa Surigao del Sur, o diya po sa may Mangagoy. Siguro'y mala Sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9 Oroqueta City. of the whole Sa may Plaridel 97.1 Mix FM Plaridel o 92.6 Mix FM Aluran. Iba na ang iyong tingin Tapos sa 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. O sa 100.7 Metro FM Tibalog Santo Tomas Davao del Norte. lang ang lakong pera Dire sa Misamis Oriental, nanata sa MOR, Miss Or Radio, 87.5 Taguluan, diya sa may Balay ni Notska sa Taguluan. And also, dire sa may Pangantukan Bukidnon, sa Uswag Radio, 87.5. Alala mo pa ba O siyempre, dire sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, naata sa 90.3 Strong Radio. Kusgan! atin Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Talakag, Baongon, Bukidnon. Ito pang ikapano O siyempre sa mga naka-online sa Bitok-Bitok University. Iba na Dagan salamat sa mga nag-follow sa Bitok-Bitok University. Katong wala pa naka-follow sa akong Facebook. sa'yo Nganong wala pa man, maluoy mo. I-search lang ninyo Bitok-Bitok University. Tapos i-follow din ko diyan mga igala, ha? Sa mga naminaw po sa ako sa podcast, sa Spotify, Bitok-Bitok University Podcast, dagang salamat. sa mukha Bati sa akong buhok. Noon sa naman akong buhok eh. Ada naman gining bati. siguro ay Bati ang buhok o bati ang dagway yun sa lumarampasa kailangan mo rin ko magpaalot di. Ay, kaya naman rin ko special session o Ako'y malapit ka na Ito na po ang ating letter for today.
lamang ang imong gugmang giahak. Upaya kining dughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Kangak. Dear Brother Bernie, bidog, bidog. Itago na lang ko sa pangalang si Hasmin. Ano sabi niya? Hasmin or Jasmine? Kamo na lay adjust, kamo my Brian. By the way, ang atong Gugmang Giahak, comedy drama giatong kanato sa Ashigo. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Mag-Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kamo ba naay hypertension? Gi-English para sosyal. Pero mo nang giingong high blood. Paboritong sakit sa mga Pinoy gyud taon kaning high blood mga igala. Unsa daw epektibo gyud nga pagtambal sa high blood pressure or taas imong high BP, blood pressure. Taas imong high blood. Taas na galing, high pa galing, taas pa. Simple ra kayo mga igala. Kung unsa atong ginakaon mo pod ta mga igala. Muna kumayon mo nga unsaon pagtambal sa kanang taas o guan. Blood pressure kanang na mga high blood ay. Unahong yun nato ang atong mga ginakaon. Kailangan balance, dili kayo pasubra ba? Di ba sa ingon nga bawal na mukaon og humba, crispy pata, chicken skin, liempo o guban pa. Pero at least sakto lang ba? Ay lampot kayo adlaw-adlaw. Ako yung kaso manggaling nga nakakaong kag daghan karong pagkaon. Baklay-baklay. Exercise gamay. Adto sa YouTube, mangitag sayaw. Awata ang sayaw. Ano na? Bisan pa og mga kuan lang. Dili man kailangan mag-gym yoga. Sumangil sa mo ng gym. Gasto lang mo na pwede naman kada sa inyong balay. Labon sige ra kag tan-aw og TikTok, tan-aw ka na igasayaw-sayaw o sabay-sabay sayaw ana.
Ayaw mo kaulaw yun na mura na ginisag buang ko kay kasi sayok iya ha. Ayaw. Para na sa imong kalusugan. Bisag mga 30 minutes lang o to, kung mula og 1 hour di okay ra pod. Again na, likay ka sa mga processed foods, mga saturated fats, kolesterol nga pagkaon, kana mga pinirito, kana mga humba nga taso kolesterol, mga laman loob, kana. Okay ra mo kaon, pero ayaw kayo permintiha, ayaw adlaw-adlaw. Tako medyo na birthday na miesta, baklay-baklay. Lihok-lihok gamay, saka naog sa hagdanan. Ana ratirada. Tapos, kung kapanigarilyo ka, kung mas maayo, undangin ang pagpanigarilyo. Kung sige kag inom o ilim nung makaubog, ayaw permintiha. O, ang isa dayon may gala, likay gyud sa stress. Likay sa stress. Inhale, exhale. Anara. Ngitang mga butang nga makawala sa imong stress, sama sa pagpaminaw sa atong comedy drama. Sama sa pagkatawa, mananaw og mga movies nga ganahan ka, mo-follow ka sa mga vlogger nga makahatag kanimog kalipay, ana. Ayaw na si tanawan ng mga vlog nga maglagot ra pud gyapon ka kana makalipay nimo. Ana ratirada diha Og siyempre, ayaw kalimti ang inyong mga tambal, pampababa sa kolesterol. Naanatay Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Daghan ay nakagamit ani mga igala. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee adunay sagol nga ashitaba. Ang ashitaba, gwapo kay ni siya, makaprevent o makatabang sa osteoporosis. Makakontrol sa imuang metabolism para di ka dali manambok. Muaway against diabetes. Muhinlo sa mga kolesterol nga naadya sa imong mga dugo. O muhinlo sa inyong mga kaugatan gikan sa dagko hantod sa gagmay nga ugat. Napamatud-an na nga ang ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus maka-improve gayod sa imuhang kolesterol. Og di lang kana, pati sa imuhang skin appearance na. Kay kaning ashitaba herbal ni siya nga ginagamit sa Japan mga igala. Busa mag-Ashigo na. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Testingin ninyo, palit na. Matag adlaw mag-Ashigo Plus. Available ni siya sa sukin ninyo nga mga tindahan ug parmasya ug available po ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon. Kung asa mo gapaminaw, available ni siya. Diya sa may Oroqueta, nani siya sa Parmasya Jessica 1 and 2, sa Sifi Pharma ug sa Medgrace Pharmacy. Diya sa may Plaridel, napo na siya sa GLY Pharmacy ug Algi Pharmacy, napo diya. Balyangaw Pamela Store, available po na. Diri sa Cagayan de Oro, available ni siya sa Kugon, diya sa may Save More Pharmacy ug Save All Pharmacy. Diri sa Uptown, diya sa may Grand Europa, wailaing pharmacy dia naasa da Generics Pharmacy Vista Mall Grand Europa. Busa mag-Ashigo Plus para sa ligon nga panglawas, mag-Ashigo Plus. Mayong adlaw kanimo Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Hasmin. Brother Bernie, na ako'y nakarelasyon
Nga itago na to sa pangalang si Ruben. Si Ruben Padilla. Sa among relasyon, abi na ko siya ay single. Apan pagkabalo na ako nga minyo siya, wa ko ganahi og siyempre, nakipagbulag dahin ko sa iya. Apan, sige gyapon siya sinamo, kanako bisan pa man og nagbulag nami, kay ang leko dili nako. Aron dili na siya magsinamok nako. Nayo sa kalalaki nga sige og iring-iring nako nga itago nato na lang sa pangalang si Jonas. Aron di na siya magsinamok nako. Bisag wa pa ko nakagusto ni Jonas, ako na lang siyang gisugot. Hello? Jess, kumusta? Isa man eh. Sabihan, nakalimutan naman ko di mo. Nga nang nanawag ba mo ka? Pwede na makita karong gabi. Bisag sa mo lang. May kupa sa ilo. Ko ay naku sa muka. Sorry ha. Wala ko kagwanta sa diskarte mong bulok. May lang ka sa storya ni pasalik pa ka sa akong ginikanan nga imo kong unungan ug hantod sa lubnganan. Pero unsa na karon asang imong giingon? Ayaw kog sa muka kay buwag ta nakamove on ako masagdain ako dili na ko nimo bisag tuog sakit kay nibiyak ka galit dito kas imong kabit kung magkakabait ako na lang iyo to. Ruben, dugi na tambulag, please. Undangin na be. Dili na ko gusto makipagbalik pa nimo. Di ko butuhan na. Nawa na kay gugma ka na ako. Kabalog ko. Nga diya sa imong kasing-kasing. Ako paghihapon ang imong gigugma. Please. Ayaw kabalag ka, maabot lagi ang panahon. Nga magbulag rin yun gihapon may na akong asawa. Sige lang kagsultian na, Ruben. Asikasuhasan na imong problema diha. Babae po ko, di ko gusto nga may tabo na sa ako Napuon maminyo ko, mga bitang akong bana. Sakit kayo na. Munong please. Ruben, gusto na ko mag-move on. O saan mo pag-move on nga kabalo mangyug ko nga ako imong gigugma. Kabalo kong imong panty nga gigamit karon nakaborda pa diya akong pangalan nga Ruben. Gi-erase na nako. Ginahinay na nakong tastas ang borda, rubs na lang nabilin. Basin og mahurot nang yun eh. Lisura lagi tastason. Palihog ka. Jasmine. Lang. Love kay taga lang, di na ko kaya lang. Nga imo kong bulugan. Mubalik na sa ko sa kumbisyo. Niniundang na ko sa kumbisyo. Sa una ka panigarilyo ko, gaubog-ubog ko, pero tungod ni mo, giundang na nako, wala na ko ilang bisyo. Ang ako lang bisyo, ang pagserbisyo. Mao ba? Bunggo, ikaw ba na? Di na ko ni kaya. Pasaylo, agyod po di ko gusto mahimong kabit. Sa tinad-anay lang, hinahinay naman ko nakamove on sa imo, Ruben. Kaya na ako'y bagong hinikugma. Usa kasi ba na palanta nagbulag? Dala rin kay gipuli ka na ko. Di ko mutuan na. Bahala ka ko di ka buto. Basta kay mo lang gini akong hangin ni mo. Please. Ruben, pasag din ako. Kalimtin ako. O please, ayaw na pangulit na ako. Ruben, please, isa ka na akong panti, isa ka.
Di nagyug ka yun. Pasaylo ako. Ruben, please. Ayaw na. Jonas, sige na, bi. Kato akong hangyo ba? Saan naman taong ka sa minoy? So ba na nga? Ikaw ba? Kabalo naman ka nga ako, dukira mangyay ko nakagusto ni mo. Pero murag lain mo sa kayo nga sugton lang ko nimo kay aron lang ipakita nga taraw naka move on na ka. Dukalain sa tadiri panakibuta sa tadiri. Sige na, good. Oy. Mag-pretend lang good ta, good, Jonas. Sa bagay, ganahan mo sa kuha na kay kuha mo na, pwede lugar ta magholdingan sana. Oo, kung naas siya. Oh, Lord Sabrina. Di may pagnana lang siya perminti para maka-holding hands ko nimo. Sige na, Jonas. Masugot naman ka. Mag-pictures ta na, mga selfie para makita na niya. Kaya I'm sure, gastok na siya sa akong Facebook. Ta kung makita ka niya, o mag-uban ta nga sweet ta doha, di at least makaingon na siya, naka-move on ako, na nakoy uyab. So in short, gamiton lang ko nimo ana lugar. Gamiton lang ko nimo nga pampasilos pag sure di ay. Sige na, Jonas. No, sige na. No, sige na. Sige na. Mura magnemong ito. Sige. Ay, salamat. Sige, so may buhato na to ani. Mag-pictures ta ka ng mag-holding hands ta. Tamatuta sa kuan sa boulevard. Maglakaw-lakaw ta dito. Mag-picture. Ano ba mga selfie ba? Unya ko natin mga amigo nga nangutanag uyab ba ta. Sabi ako isulti. Isulti lang. Nga uyab na ta. Bahala sila diha. Basta ang ako lang yun nga muundang na gina si Ruben. Jonas, yan ang barkada o nasa pikas nga lamisa. Oh. Dayon. Dili, dikit sa diya eh. Sige, hitungiti ko. Unsa ko ihungit? Wa pa man ang sudan. Sabaw pa man eh. Sige, tako sa imong kamot tapos ihilam mo sa ako ang sabaw. Ha? Para sweet ta ba? Sige. Kuha ang sabaw, ana, sa bulalo, kana. Tapos ihilam mo sa ako ang lamos. Nausa naman, kalain sa kaya ni. Sige na, ayun nagkuan ba? Buang inita sa sabaw, din kay Cebu. Ayun nagkuan, sige na, kana. Sige, kana. Oh, sige. Gamitin mong kamot, ana. Oh, isalot sa akong Ay, kalami sa bulalo. Tapos ihilam mo sa ako, ihilam mo. Tapos halok ka din ko, halok. Sige na. Ha? Sure ka? Haloki ko ba? I love you. Balos po sa ako, sa mga ko eh. Ikaw ay, take advantage sa ka. Isab sa kayo ako rin. Kiss po sa ako. Balos na sa ako. Ayaw ipagawas imong dila, Jonas. O sa mga ka. Ismak lang. Ano ipagawas man imong dila? Naman,
dili ka, di mo undang lang ko. Sina. Kanang burgatan na sila, nakapansin na sila. Sige, tako sana po ng sabaw, dali, hilambos na po sa kunaon, dali. Usa kay may ani kong musabak pag yun ka. Sige, musabak ko, sige. Uy, Jonas, bro, na may gapanusok. Flashlight na. Init man lagi. Naka-on ang flashlight. Sige, Jonas, ka na. Sabak ko, sige. Kiss na po. Ikaw ha, busado na ka ha. Kapil lang ka ng sige, kiss. Sige na, kiss na. Kana. Pero nagtanaw siya. Kiss na po siya. Salamat kay Jonas, ha? Nabantayan mo ng baragi picturean tayo. I'm sure na sila group chat ipakita niya kang Ruben ba? Bawa yun. Pero murag niinit akong naong, murag napaso. Alam nga, imo mangipahilam o ang sabaw sa bulalo, di tanawa. Grabe, mangilam mo sa akong ilaki kay Bordagan kay Sebo akong naong. Sige na. Salamat kay Jonas, ha? Kanang ugma ba? Kabalog yung kong anana siya ugma. Makita na sa ta, ha? Ugma? Trabaho mo ko? Uy, ano na ng trabaho? Sige. Huwag problema. Goodbye kiss, be. Oy, abosar na ka. Sige, goodbye kiss. Ganina na to yung mga barkada. Ano din na? Sabi na ako, pwede ko mag-goodbye kiss. Sige na, Jonas. Bye-bye na. See you tomorrow. Bye. Jonas, asa man ka? Yun lang, CR sa ko. Grabe sa kayo. Sa mag-CR. Ayaw pagdugay-dugay ba? Kaya basi mo abot na siya karon. Sige, dyan lang. CR ako, dyan lang. Yasmin. Ruben? Nakita na ako nga mura. Muna na, si Jonas day mong bago nga, boyfriend eh. Oo. Abi ko bag di ka ganag mga lagat og mata. Kaya nawayo naman di mo. Lagi, gamay kag mata pero tangkag mo sa kagdalunggan. Kabalog yung ko ba? Nga ka na inyo ni Jonas, mga char-char lang na. Char-char. Kabalog ko, kanang dagway ni Jonas. Kabalog ko nga dugay na nagagusto na Jonas ni mo. Pero kabalog ko, nga di na mao imong type. Imo lang nang gibuhat para lang pasiloson ko ipakita taro ni mga nag-move on ka. Di ko nimo mapatuo. Yasmin, kabalog ko nga ako gyapon nimong naigugma. Naigugma? Ako gyapon ang imong hinigugma. Unsay problema diri? Jonas, si Ruben. Kailan ko ang Ruben? Unsay problema ni mo, Ruben? Ay na, grabe, isa kayong boyfriend. So, zaman, Brad. So, imo lang ipakita po taro sa kuang at damahong ko ni mo taro nga. Nga tinuod yun mo na yung relasyon. Sulti ko, Brad. Uyab mo? Pustaan na ita. Pilay mong gusto nga pusta. Nga kanang inyong duha drama-drama ra na. Ano ka yun magkaanak? Sulti lay ko.
Kay kabalo ko, kana si Jasmine, kadugay ra na sa kabalo na gusto ka. Sa una ginalibak ka na niya, ug dili gido siya mo pato ng laki nga budlat og mata. Kay kung nakagusto pa na siya nimo, dugay ra ka niya gisugot. Pero Brad, sultian ta ka Brad, masakitan man ka Brad, pero Brad, di yung ka-type anak ni Jasmine, Brad. So may gusto nimo Brad? Ato na, sumbaga lang to Brad. O saman? O saman? Saman? O. Undangin na ninyo, be. Ayaw mo pag-away din eh. Away? Di ko musuko lang. Lagatan ako niyang mata, mahadlok na ko. Tugpa na do. Ano yung mata, galagat na marunong na, way tugpa-tugpa. Kasi mo gusto ni mo, Ruben. Sumbagay lang ta, Ruben. Saman, ha? Sumbagay lang ta. Ayaw na. Ayaw na. Brad, tinuna akong isulti. Di yun na ka na ang Jasmine sa mo kay bodlat kang mata. Hoy, Jonas. Wala lagi kay tingganay. Tinoto yung gingon yun nga. Di gidi kaganan sa ako kay bodlat kong mata. Sa una raman to. Karon ra na ako na-realize nga, nindot man din ang mga dagkong mata. Kay dali ra makuha ang muta. Dango na nato ni. Miski siya kayo, nakabantay siya nga, drama-drama rin nga to. Dango na nato ni. Jonas. Please. Ayaw. Tama na. Eh. Pero gaya na ni, bro, ako may pildi ani. Ako in love na kay ko sa mo, tapos ikaw para sa mo, bro, dula-dula lang lintanan, bro, ako gimog. Pampasilos lang ko ni mo ani, bro, wa maninada ni. Sige na, mato na ko. Jonas, kajut lang. Jonas. Tanawa galing oh. Uy, nganong nagbraraman ka? Unsa man balibaran nimo ni? Ha? Kaseksi din gini mo, Jasmine, ay. Mao galing, taon sa man balibaran nimo ni. Pasikati daw ko nga may daw ka mo gabas. Nakabitbit ba kasi imong gabas? Ay nabitbit. Eh, nara. Hait ba na imong gabas? Paspas ba na mo putol? Oh, di kayo hait, pero hinay-hinayin lang nato. Slowly but surely. Sigurado ka? Jonas, gabas ako, bi. Sure ka ni Jasmine? Sure na. Nganong ikaw dili ka sure? Sure yapon. Sige na, dagan ba kayo ni mo istorya? Para mawala na ni mong maahay, gabasan ako dali. Kana Jonas. Kana Jonas. Medyo gahit ni nga kuwan. Kaya ni mo na, Jonas. Sige, Jonas. Kana, sige. Jonas. Jasmine. Jonas. Jasmine. Jonas. Ganon termina
Masakit hanubyan sa ere. Unsa man akong buhaton, over and over again. Ibuhat na ko ang tanan, bisan lisod para niya lang. Nikalit man siya kawagtang, over and over. May gani na abot ka, imo kong gitabangan. Para ako makalimtan ang gubod nga naagian. Imo jud kong giaka, tinudanay walay baka. Dili lang puro paasa, ipuno ko sa imong gugma. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kumulo kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga kaashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Trodilesa Pidisani, nagpuyo dire sa Tubod, Lanao del Norte. Pagtikin ako sa Ashigo, dako kayo ipikto, daghan kayo og kaayuhan ang nahatag sa Ashigo. Wala na po manghupong. Normal nang akong pagginhawa sa akong Twitter. Dahil dili na maglabad ang akong ulo every morning, gid na maglabad. Pag ako sa Ashigo, thanks God, wala na jud ko kagikuan ang akong paminaw, murag dili ko stroke, healthy na ko pirmi. Kay dili ko kapuyon pag take na ko sa Ashigo. Ma'am, pila ka months na kagainom sa Ashigo? Wala pa ko'y months gikan pag-inom. Pila pa ka-tab imong nahurot? 4 stab na. Oo, anak pa siya kakuan. 4 stab pa akong nakuan. Grabing effect sa mga naminaw or sa mga tao diha nga naay sakit sama na ko. Ayaw na mo pagduha-duha og palit sa Ashigo kay daghan kayo nagbenefits. Ayaw sayangi ang kwarta kung gusto mo kaayuhan. Ayaw mo pagduha-duha og palit sa Ashigo capsule. Kay mo ginay dako kay nakatabang nako. Testimonya sa kayuhan. Atong paminawon. Nanay pakulan. Tapos sir, may sakit ko sa kasing-kasing dugay na ako gibate. Nagainom na ko siya sa kuan, isa kapan. Usa ka pa nimong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, na-alibyo. Ano nakasulti man ka na alibyo? Usa di ang dati nimo nga wala pa kakainom mo sige bati sa Bulawas. Kapoy. Hangak. Oo. So sa napulo lang ka capsule ang 30 ka tuig nimo nga sakit na tabangan lang sa napulo ka capsule sa usa imong ginom? Ashigo. Wow. So kung anaay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar gadto kanila nga ilahapon pag-inomon. Magkuhan lang po nila nga mag-inom po na sa Ashigo kaya makaayo kayo sa mga sakit binuon sa nga sakit sa gibate. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute ka lami. Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax. Hello mga
bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha, mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Mag-Biramax Capsule! Biramax! Bira to the max! Uy, doon naman na yung Father's Day. Mga airpods. Dapit ng Father's Day. Kumbate, mag-Biramax. Palit na mo sa inyong mga suking mga parmasya o diya mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Ay, Biramax daw. Kumbate na. Ang Biramax may gala, usa sa pinaka-main ingredient ani kaning horny goatweed. Usa ni siya ka herbal herbal. Ang horny goatweed actually usa ka traditional Chinese herb na siya mga igala nga maka-improve gyud sa imong sexual health o uban pang mga medical condition. Ngano mo gahi man unsa di gabuhaton sa horny goatweed? Ang horny goatweed naman gud siya gitawag nga compound nga ikarin. Mo ni siya magpa-improve sa erectile function sa mga lalaki kay iyang gi-increase o gidungagan ang blood flow padulong didto kang junior. Naman na mga ugat. Na blood flow dito padulong para mo gahi si Junior. Pero kabalo ba mo nga ang horny goatweed usab makatabang pud ni sa atong mga kabukogan. Aduna kini mga compounds nga maka-increase sa bone minerals, bone mineral density o maka-improve sa kalig-on sa atong mga bukog so nang moisad ni siya maayo sa mga naay osteoporosis. Anti-inflammatory pud ni siya. O katong moingon nga base unyag magpalpitit min madawt among kasing-kasing. Ang horny goatweed mga igala maka-improve sa imong cardiovascular health. Maka-reduce sa blood pressure o maka-improve sa blood flow. Kanandagan ba sa imong mga dugo ba? Unang mobaba imong blood pressure. Ang horny goatweed aduna po'y anti-cancer properties. Muna atong giingon mga igala nga ang nakalamian niya itong Biramax, herbal ni siya. FDA approved. Ayaw kabalaka, all natural ingredients. Busa, mag-Biramax. Biramax, bira to the max. Jonas? Jonas, ugma ba? Mag-uban na sa tabi? Kay, murag na dito silang Ruben ba? Maglikay na sa ko, kay basing mo doon sa sako, Kanang Jas, kanang pasaylo ako bi, kanang di sagyo ko makauban ugma. Nga naman? Nako'y importanteng lakaw gyud. Pasayloag yung kaayo gyud. Sure ka? Lagi, pasensya yung kayo kay karon lagi ko mo balibad kay importante lang yun ang lakaw ba? Sigurado ka, Jonas? O nagmahay na ka? Wala nang mga mahay-mahay na timingan lagi nga nako ilakaw. Sige na. Ayaw na lang sa kato dito nga lugar kung makita mo ni Ruben. Kabalo ka, Jonas. Kabalo ka, Jazz.
Kung gusto gyud ka nga maka-move on ka, kailangan ready gyud ka perminti nga matubang nimo siya. Wa naman ka kay gugma niya. Wala na ko'y gugma. Oh, anong murag galison makagtubag diretso? Napa kay gugma o wa? Naapagamay. Pero di na ko gusto manggod nga na mabalik pa. Oh, naraman din na. Ano lang, permiro mo ganay pinakauna ni mong buhaton. Uno na nga, dapat wala na ginay mong gugma. Pero sige lang, ay kabala ka na, napalagigapon ko. Pero di lang ko makauban ugma, paliyo nga, na ako importante nga lakaw. Jonas. Oh. Uy, just, nani lagi ka? Wala lang. Hindi mo ko kaga-reply sa akong mga text, mga PM. Di po kagatubag sa akong tawag. Oh, nawag di ka? Sorry kaya, basig bro, nakasilent suit akong phone. Jonas, sulti na lang ko tinuod. Walang. Ikapoy naman ko nga ni ba nga murag kadula-dula rata na ba? Murag lain man. Tapos lisod kayo pod nga magpretenta nga na uyab-uyab ta pero ang ending dili man gyud ay. Ako ay problema sa ako kay nagkadugay, nagsamot naman nun akong gugma diya sa imo adjust. Pero mo lagi gansihon man ko ani. Kung ako ray nahigugma pero ikaw dewa. Jonas, pero amino na ako nga permiro wala gyud ko igugma nimo. Medyo na turn off gyud ko kay medyo budlat gyud kag mata. Oh, nanapog ka. Ayan, ay balik-balik ng budlat mata. Ay, sorry. Di na ako tron isulti nga budlat kag mata. Mukha ni oy. Bitaw, tinuod, medyo na ano ko. Pero Jonas, na-realize na ako nga buotan manday ka. Na-realize na ako nga may manday ka nga lalaki. Eventually, amino na ako sa imo, siguro, mga 50%. Unsay 50%? 50% nga ganahan na sad ko nimo. Ha? Pag sure, anay mong isulti diya? Lagi, tinuod. Na-realize na ako nga okay man day ka. Sweet man po day ka. Kung mag-uban ta, siko nimo nga pakatawon. And I'll tell you honestly nga, marag inahinay na gugma nagyud ko sa imo, Jonas. Kalami ko lang ng paminahon eh. Tinuod lagi. Tinuod na akong gibati. Pero just, sultihan po takas tinuod. Actually, na ako'y lain na ginapanguyaban. Aha? Oo, alam ko nagsabani mo. Na ako'y ginapanguyaban. Butan siya nga bae, okay siya. Nakasabot galing siya, kaning atong gabuhaton. Ako saging na nani nga, char-char lang nga to ha. Pero wako nagsaba nga naitabo sa to ha. Pero gakakonsensyahan naman gugugod. And bisan pa matuog nga naigugma ko nimo. Pero murag, sorry kayo just ha. Murag,
Kani siya ang akong pilion. Bakit hindi mo maramdaman? Ikaw sa akin ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Paano nga ba't di ko matanggap? At ako pa ba'y ibigin pa? Ang dinadasal, makikiusap na lang. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Ang dinadasal sa araw-araw. Akin ka na lang. Brother Birdie! Bidok Bito! At maghihintay hanggang akin ka. Woo! Nakaingon na lang yung kung akin ka na lang. Nanadegi pangoyaban si Jonas. Og nasakitan ko sa diyang gingnan ko niya nga dito na lang og katong bayhanang iyang pilion kaysa sa ako. Naunsa naman nun niya, doble naman nun kasakitan niya. Nasakitan pa ko ni Ruben, pag-abot ni Jonas, abi na ko siya na imutambal, nasakitan gihapon ko. Ang sugar, ang sugar. Ay kalimti ha, mag-Bira Max Capsule ug Bira Max Coffee. Doon lang Father's Day. Oh, palit na og Bira Max daan. Pwede san mapalit sa Shopee o sa Lazada. Og available ni siya sa radio station na inyong gipaminawang karon. Naiuban nga hurot na magpadala pa mi karon si Manaha. Good problem. Mo nang giingon nga good problem. Hurot-hurot mga gala. Kadagan kita yung mga radio partners. Sumora to ang giingon. Jasmine! Perminti na akong ginabalik-balik kung unsa man galing atong ginabuhat sa atong mga kinabuhi, atong mga desisyon, aso sa atong mga ginabuhat, naging na siya consequence. Sometimes na yung mga choices A or B, ana ba? Kung siya kung buhaton, plan A or plan B. Kung plan A, naapoy na consequence. Kung plan B, naapoy consequence. Sometimes di ka kabalo kung sabay tama nga choice, ang A ba or ang B. But it's always yun na nga matag choice nga imong buhaton or nakay pilion, naagi na siya consequence. Og dapat nimo na siya atubangon. Ang pag-move on, dili pwede, ayaw gamitan ubang tao para lang ka mag-move on. Wala po'y formula sa move on ha. Dili ingon nga after 1 month, okay na, 2 months, 3 months, wala. Naiuban tuig galing. Naiuban dali ra po, 3 days ra po. So walay sakto, walay standard formula sa unsa ka dugay mag-move on. Ang imo ra man diya magsugod lang ka sa acceptance nga wala na mo. Sa acceptance sa sitwasyon nga oy dili gid mi pwede. Diya magsugod tanan. It's sakit. Okay lang masakitan, okay ra gyud mo hilak. Di gyud na ninyo kawalan hilak, isinggit. Pero kaya ra na. Remember gipakatao taning kalibutan nga wa tay kauban, single ta. So kaya ra gyud na nga masingle ta. Daghang salamat. Ingat mo tanan. I love you all. Bye.